Are we on? On na ta? Okay. Kumusta kamo? Kamong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga dili pod kahigalaan ug mga dili pod kaigsuunan. Kumusta kamong tanan diha sa Pilipinas? Ilaban na gayud sa mga Bisaya, sa mga Cebuano. Kay kaning inyong higala, kaning inyohang dili higala, mga Bisaya. Okay. Sugdan na nato ang atoang marka bahala nga istorya. Marka bahala nga mga handumanan sa kinabuhi o dili pod handumanan sa kinabuhi o sa umaabot nato nga mga panghitabo sa kinabuhi. Karong panahon na, dili pareha sa unang panahon. Di ba? Unya, karong panahon na, duna poy, gihapoy mga panghitabo nga pareha pong panghitabo sa una. So, ang atuan lang basihan nga karon lang gyapon ang mga tao, kasagaran diha sa Pilipinas, ang mga tao wala kaayoy mga panghuna-huna kung unsaon ang resources, ang mga nindot ninyo diha nga mga naa ninyo, mga gihatag si Ginoo ninyo diha nga mga nindot nga panahon, nindot ang inyong panahon, dili bugnaw, dili init, sakto-sakto lang, kanunay. Unya, mauna siya gitawag og tropical weather. Tropical weather, mauna siya nga nindot kaayo kay kuan god kanang for example, kitang mga tao dili ta mo kontento kung naa nato kanunay ang kana siya nga butanga naara kanunay sa atong atubangan. Dili nato nahatagan og kana bitawng gibug-aton, di nato hatagan og gibug-aton, di nato alimahon, kasagaran lang kitang mga tao. Dili nato alimahon kung naa kanunay sa atong palibot, naa kanunay kuan ra nato, magamit ra nato kanunay. Unya, kuan kanang gaabunda sa atong pananaw. Dili ka ita ana magkuan og kanang value, kanang gibug-aton, kasagaran di nato hatagan og gibug-aton. Mao nga kuan atuan ni nga kanang istoryahon kay kanang
importante. Kana siyang inyuhang mga natural resources, inyuhang mga katigayunan, mga bahandi ninyo diha sa Pilipinas. Nindot ng weather, mga abunda sa mga natural resources, mga tanom, mga pagkaon nga mga organic, mga natural nga mga pagkaon, mga seafoods, mga prutas, mga lagutmon, mga utanon, tanan. Naa diha sa Pilipinas ang gikinahanglan sa tawo nga mabuhi mao na siya ang gitawag og basic needs sa tawo. Kay kuan kod kana siyang giingon nga kana bitang og inyong i-google na kana siyang Maslow's hierarchy of needs nga giingon nila dire nga kuan basic needs of human being nya kanang kuan mao na siya nga ang gikinahanglan og sa Bisaya pa ang gikinahanglan sa tawo mao na siya giingon nga kanang kuan Maslow's hierarchy of needs kanang mao na siya giingon nga pyramid giingon ana o sa kuan pa sa in English nya na giingon nga food, clothing, shelter, and kana pong panginahanglan sa tao. Sex is one of the kanang usapo na siya nga kuan kanang gikinahanglan sa tao gyud unya dayon safety nya kanang self-esteem and then self-actualization mao na siya gikuan ana nga inanang Maslow's hierarchy of needs. Unya kun sa Binisaya pa mao na siya gikuan nga ang gikinahanglan nato nga kanang natong mga tawo nga para ra gyud kuan kanang mabuhi ta mao na siya nga kuan kanang pagkaon sinina kanang kuan air mo na siya ingon hangin ginhawa unya kanang kuan kana bitang panginahanglan sa tao kanang katawhong panginahanglan sa tao kinatawhang nakalimot ko sa Binisaya ug unsa na panginahanglan nga kinatawo sa o kuan ba kanang kuan maghinigugmaay nya maghimo og pamilya mao na siya. Okay, unya sunod ana nga kanang pyramid ana nga Maslow's hierarchy of needs mo na siya giingon nga safety mo na siya imuhang og siptado baka kanang dili baka delikado kanang safety baka sa imuhang pagpuyo or naa ba kay safety nga kanang sa imuhang kanang kuan gikinahanglan pareha gud ana nga ug sa in English pa safety kanang naabay sila'y
safety, do you have home, do you have something to live with, dili ba ka homeless. Nya mao na siya giingon nga safety ba ka siptado o ambot ug unsa na siya sa Binisaya kanang basta sa kanang dili ba ka wala ba kay kanang delikado pareha gud o giingon pa sa kanang in English homeless kuan ba ka kanang wala kay puy-anan, wala kay higdaanan. So mao na siya ang kuan. Importante po na siya ang safety. Unya dayon sunod kana siyang kuan is esteem kuan ba ka kanang naa ba kay kanang kuan mga kuan nimo kanang connection nimo ug unsa nang mga kuan kanang group naa ba kay mga group nga imuhang kuan mga grupo nimo nga kuan nimo naghigugma nimo nagtan-aw sa imuhang kaugalingon unya kuan kanang naa ba kay kanang kuan gibuhat nga para kamo uswag sa imuhang kaugalingon. So nya kuan kanang mao na siya nya dayon kanang self actualization kana siyang kanang imuha na jud nga kuan mo na siya gingon integrity na kuan ba nimo ang integrity is self-actualization na kuan ba nimo kanang kuan na siya unya na siya kanang sa kinatas-an na siya sa pyramid anang Maslow's hierarchy of kuan needs ana unya dayong kuan kanang mo na siya giingon nga unya ra na kon kanang matigulang na bitaw ang tao kun matigulang na ang tao kanang kuan mao na giingon nga kanang maghuna-huna na bitaw sila sa ilahang mga maghuna-huna sila sa ilahang mga gibuhat sa kaniadto sa mga nangagi nila kuan kanang maghuna-huna sila kun ilahabang nabuhat nabuhat ba nila na unya kuan kanang mao na giingon nga kun ang tao gani inig kuan niya inig kanang huna-huna niya sa kanang iyahang kaugalingon kun tigulang na siya inig huna-huna niya siyang kaugalingon kanang o nagtuo siya nga kanang murag nabuhat niya tanan ang iyang dapat o gusto nga buhaton diri sa kalibutan mao na siya nga murag kontento siya nga kanang sa iyahang nga naa siya dinhi nga kalibutana ang iyahang mo na siya giingon nga existence ang iyahang pagkatao diri sa kalibutan o kuan ba siya kanang iyahabang nabuhat ang dapat niyang buhaton diri sa kalibutan either o kuan kanang kun maayo ba og nagbuhat ba siya kaayuhan o kadautan depende ra na sa kanang tao kon unsa ang iyahang kanang experience ang eksperyensya sa kinabuhi niya. So mauna nga kanang
kana siya ug subayon na siya kanang giingon nga Maslow's hierarchy of needs. Ug subayon na siya nato nga mga tawo, labi na gyud sa Pilipinas, kanang kuan daghan kaayo nga kuan kanang ug ibase nimo diri sa Amerika nga sa akong nabutangan ron diring panahona nga pagbuhat na ko ani nga ako ang kuan video ni ako diri sa Amerika. So mauna nga kasagaran diri sa Amerika, mauna sila nga kuan murag dili perpekto dire labi pa gyud karong panahon na ang kanang ang politiko o kuan kanang dili kaayo walay walay stabilidad or stability diri ang gobyerno karong panahon na kani siya si kuan si Trump si Trump ang presidente karong panahon na. So kuan pero ang kuan kanang ang nakanindot diri kay murag nagsubay gyud kasagaran ang balaod nagsubay sa kanang Maslow's hierarchy of needs kanang kuan sa ako nang gikaingon dili perpekto diri karong panahon na wala man siguro perpekto nga kanang nasod siguro naatay mga flaws o kanang pros and cons mo na siya giingon nga naatay kanang positibo nga ikataho nato sa kanang ato ang nasod unya naapoy negatibo mo na siya positive versus negative positibo unya negatibo nga kanang taho sa kanang kada gyud nasod kay mao siguro ni gyud ang kuan ato ang lakaw diri sa kalibutan walay perpekto. So mao na siya nga kanang balanse ang importante, balanse ang ato ang kinabuhi ang importante kay kuan kanang so mao na siya atong balikan nga kanang kuan dire ug mukuan ka anang sa inana nga panginahanglan sa mga tawo nga para ang atong kinabuhi babalanse kuanta kanang pagkaon sinina atong pagginhawa ang ato ang kanang hangin nga para makaginhawa ta unya kanang panginahanglan nga kinatawo mao na giingon nga kanang mga romansa inana mao na siya primero jud na siya nga panginahanglan sa kuan nato nga mga tawo base sa kanang Maslow's hierarchy of needs. Unya diri sa kuan akong nabutangan karon sa Amerika kuan murag mauna ang pamaagi sa kuan diri ilahang kuan mga sa gobyerno mo na ang pamaagi kasagaran dili perpekto pero mao na kasagaran ang pamaagi diri unya kanang kuan mao na siya pero ug atong ikumpara sa Pilipinas nga kanang inyuha diha nga kanang gobyerno naa ba kun imuhang basihan sa kanang Maslow's hierarchy of needs kuan ba na siya kanang naa ba gituman ba sa kanang gobyerno or sa balaod
diha sa Pilipinas ang kana siyang kuan panginahanglan sa mga tao kay kuan bisag asa patang dapit kalibutana, bisag asa patang dapit nga kalibutana, pareha ra ta tanan, puro ra ta mga tao. Pero kanang kuan sa Pilipinas, unsa man ang mga tao, kuan ba na providean ba sa gobyerno, og food ang kanang ang mga pobre, ang dili ka kuan, dili o ang mga walay kwarta, dili kaabot nga mo mopalit og pagkaon, maprovidean ba sa gobyerno diha sa Pilipinas? Mao nay pangutana. Unya kuan sinina kanang kuan ba kun ang tao diha sa Pilipinas kun walay kapalit og sinina giprovidean ba sa kanang gobyerno? Mao nay atong ipangutana. Unya kanang air, wala kay tay problema diha sa air sa Pilipinas kay nindot daghan kayong kuan air, hangin. Abunda tas hangin diha. So mao na perfecto ang hangin diha sa Pilipinas, abunda. Unya abunda pud sa abunda pud sa panginahanglan sa tao kanang romansa kay kuan kanang maayo kay tang mga Pilipinong mobuhat og kuan mga bata. dili mi still kuanon tukion. Okay. Nya kuan kanang maayo ang kitang ang mga kuan, mga Pilipino abunda sa kuan. Kamo diha nga sa Pilipinas nga mga Pilipino abunda mo sa hangin sa para sa atong ginhawa. Mo na siya ingon oxygen. Unya ang romansa magbuhat og bata abunda abunda ang mga Pilipino. Abunda tang mga Pilipino. So kanang kuan mao na siya nga nya sa sunod na pod nga gikinahanglan ang sunod na pod nga gikinahanglan natong mga tao kuan kanang safety ug kuan bata safety bata mo nagiingon nga ug sa kuan pa sa in English sa diri sa Amerika naabay gipuy-an ang tao inana. So mao na siya nga kanang kuan ug imuha pod nga tukion nga kung maayo ba jud ang gobyerno sa Pilipinas ilabang gi atiman ang mga tao nga kanang kuan naabay ka Pinoy-anan ang mga tao kay pareha diri sa kuan Amerika sa akong nabutangan karon kung ang mga tao walay puy-anan kanang kuanan tagaan og puy-anan sa kanang gobyerno dire kanang kuan ilahang sila'y magsuporta sa puy-anan dire depende sa kanang makaya ana nga tawhana kun kuan kanang labi pa diri kanang kuan kon 18 na unya inana 18 nya labapas 18 inana kuan kun mo kuan naana sila kanang kuan mga mo nagingon nga resources kanang ilahang mga kuan mo nagiingon nga kung ang gobyerno
kun ang gobyerno maayo gyud, mao na ang subayon ana nga kanang kuan panginahanglan sa mga tawo naay subayon ta nga panginahanglan sa mga tawo. Kay kanang kuan di ta dili ta magpataka-taka og tuo-tuo o kanang kuan lang, ato ang magkuan ka kay mauni nag kani siyang gobyernoha, politikoha, maayong hitsura, unya kuan kanang manghatag og bugas o kausara kay nangumpanya, unya kanang kuan ning adto didto aning dapita, unya kanang daghan kaayong mga gidala nga kanang uban mga artista o kanang mga kalingawan, unya ana ra pong aktuha. Mao na ang atong hunahunaon, kanang aktuha siya ug kana siyang kuan na politikoha or gobyernoha nga kanang unsa man ang gibuhat ana sa ibase nato sa Maslow's hierarchy of needs. Kanang sa Maslow's nga kinatas-an or kanang importantihan nga kanang panginahanglan sa mga tawo. So mao na siya ang atong basihan, mga higala kun magpili ta og kanang politiko o atong tan-awon ang politiko nga nagdala sa ato ang nasod o sa atong lungsod o sa atong baryo, kung nagsubay ba ana nga kanang kuana kanang Maslow's hierarchy of needs, Maslow's nga importante nga mga needs sa mga tawo. Mauna siya ang importante nato nga timan-an sa atoang mga politiko, sa mga dako-dako sa atoang nasod, sa atoang syudad, sa atoang lungsod, sa atoang baryo. Kay kuan kanang kun imuha ng basihan ana, anha ninyo mailhi kun kani siya nga politikoha, kani siya nga kanang leader, kani siya nga panguluha ani kuan kanang maayo ba na nagtan-aw ba na siya sa kanang sa mga nagtan-aw ba na siya sa kaayuhan sa mga tawo nga iyahang panguluhan. Mauna siya ang atong timan-an mga higala. Kay kuan kanang ug magpili gud ta og kanang kuan pangulo, unya kanang mo na magsigig saad kuan mo na ginaingon nga walay magmugna og dautan nga moingon nga or walay kawatan nga moingon nga maguna nga moingon nga kuan ako ning kawaton o mangawat ko. O unya wala poy butbuton nga moingon og una nga butbut ni nako mamutbut ko. So mao na siya nga kanang kuan
dili kana siyang mga politiko ang imo ana nga basihan kung mu lansar na gani na sila inana ang imuhang basihan ang ilahang mga buhat sa wala pa sila mulansar kasagaran mo na imong basihan kung kani siyang politikuha ug wala jud na siya gibuhat sa wala pa siya mulansar, walay ayo, walay kuan, wala gani dili gani muguwa sa iyahang balay or dili gani mulingi sa tawo, dili gani mo guyod sa kanang nadagma nga tawo, kuan murag nya kuan ikumpara ato nga kani siyang tawhana kuan kanang sa wala pa mulansar og politiko manggihatagon, makig-ingon-ingon sa isig katawo, unya kuan kanang manggihuna-hunaon sa mga kuan kanang nagkalisod-lisod. Bisan tinuod kon kuan kanang dili man gyud nato ihatag tanan ang naa nato no kay ug atong ihatag tanan ang naa nato kita na po'y wala so mauna nga kanang atong huna-hunaon pod nga kanang mutabang ta pero ato pong huna-hunaon nga magsubra pud ta sa atoa kay ug atoa pong ihurot og tabang kita na po'y tabangonon sa sunod. Mauna siya nga kanang balikan nato sa kanang inana sa mga needs sa mga panginahanglan sa mga tawo nga kuan labi pa diha sa Pilipinas nga kanang kuan jud base nako sa ako ang mga kaila sa ako ang mga parinti nga naa diha sa Pilipinas daghan kay kog parinti diha puro kasagaran mga pobre kay pobre me so mauna nga kanang kuan kinahanglan kaayo nga kanang masabtan sa mga tawo sa labi pagyud sa mga kuan mga nagkinahanglan ani nga makadungog ani nga ako ang pagyaw-yaw ako ang pagyaw-yaw diri sa ako ang channel kay kuan kay sa wala pa ko magbuhat aning akong channel kanunay kong maghuna-huna kanunay maglabad akong ulog huna-huna sa kahimtang diha sa ninyo nato kitang mga pobre kitang mga tawo nga pobre kuan kanang luoy kay ta kanang maluoy ko maghuna-huna nato pero kuan kanang kuan igo ra ko maluoy kay ako kuan kanang pobre pug ko pareha tong pobre tanan pero ang importante kay kanang kuan ako ni siyang nahibaw-an sa akong kuan eskwela akong pagpaningkamot og eskwela diri bisag tigulang nako naningkamot kog eskwela diri sa Amerika unya kuan kanang nakahuman ko gamayng kurso nga kuan mao ni siya nga ako ang isulay nakahuman ko kurso naghuna-huna gani ko nga daghan kay kong mga notes sa akong pag-eskwela dire sa Amerika wala na ko gipanglabay unya
nagtapok kung wala na ko gipanglabay pero naghuna-huna ko nga kanang kung naakoy oras ako na siyang pang-reviewhon ang ako ang mga notes diri sa Amerika nga sa pag-eskwela nako nya dayong akong reviewhon sa Binisaya para kanang ma makuan makita po na ako kung kanang kung unsa ang akong gipang eskwelahan. So mo na siya ako ang reviewhon unya pod makadungog pud mo sa Binisaya. Unya kuan balikan na to kana siya mao na siya nga kanang kuan ang diha sa Pilipinas ang kuan nindot kay diha kay inyuhang abunda mo sa natural resources ang weather nindot perfect ang weather unya kuan ang inyuhang kanang pagkaon pwede ra mo kung sa ako nang gikaingon sa akong ubang mga videos nga kanang pwede ra mo ug tuwa mo sa probinsya pwede ra mo magtanom-tanom didto anang mga yuta mga bukid-bukid unya pod naapoy kuan manurok lang diha nga kanang mga pregod anang mga bayabas mga kuan kanang mga wild nga mga fruits mga prutas nga manurok lang sa kanang naanang sa mga kalibunan sa mga lasang-lasang inana unya kanang pwede mo maka kaon-kaon kumpara sa kanang namo dire nga kanin anang mga developing countries wala nay mga lasang gi butangan nag mga syudad unya kuan nya labi pa mag snow walay motubo nga mga tanom unya kanang wala nay presko kay nga hangin kasagaran maadto pa kag park maadto pa kag kanang mga bukid-bukid anang kuan nga naapay gamay didtong mga mga gagmayng mga wild forest mga gagmayng mga kuan sa ganina mga lugar-lugar mga lasang-lasang small wild forest pero naapoy mga gi-preserve nila diri nga kanang mga anang mga nature's park nga giprotektahan sa gobyerno nila nya kanang maadto pa kadiha pero kuan kanang mag kuan po ka kanang usahay po ug naatol po ka nga lugar nga kanang wala kay mga inanang mga attractions mga aduanan kuan pod kanang manaara po ka sa kanang inana nga syudad jud nya kuan kumpara diha sa ninyo sa Pilipinas nga kanang bisan tinuod og kuan kanang gamay ra diha nga nasod gamay ang Pilipinas pero kuan kanang mo na giingon sa una sa gamay pa ko sa kanang eskwela ko sa Pilipinas nag-eskwela ko sa Pilipinas nakagraduar ko og high school diha sa Pilipinas ang history in ana kuan maingon nga ang kanang history class or mo na unsa ang kuan social studies na siguro na sa kuan Pilipinas nana nga maingon nga dato ang Pilipinas mayaman dato sa kanang kay mo nagiingon Pearl of the Orient inana or
murag murag dayam da, ang murag ang sakto siguro nga kanang istorya, murag ang sakto siguro nga istorya, or ang sakto nga terms, sakto nga istorya, Pilipinas is the diamond of the Orient. pero pero ang nakaapan kay kun ang gobyerno ninyo diha, nato diha, kun wala magsubay sa kanang Maslow nga kanang mao na siya gikuan anang mga gikinahanglan Maslow nga ang labi gyud nga kinatas-an nga kuan. Sorry kay guys, kay ang ako ang mga silingan na ay mga bata diha nga nagdula diha sa likod nya kuan saba nya kuan kanang mao na siya kun ang mga panginahanglan sa mga tao wala gi tan-aw sa gobyerno, wala buhata sa gobyerno, mao na siya nakaapan nga bisan pa kun ang nasod kuan kanang dato abunda sa mga natural nga mga naay kuan, mga pagkaon, mga natural resources, mga isda, mga lagutmon, mga prutas. Pero kanang ug ang gobyerno wala ikuan pa na to pod ug atuang i-attach ang kuan sa safety kanang gipuy-an ug kanang safety baka nga og kanang kuan og masakit ka ug ang tawo masakit, providan tagaan ba sa gobyerno og hinabang, providan ba sa gobyerno og hinabang. Mao na kuan ngo kanang gobyerno nga ingon ana nga magtan-aw sa kahimtang sa mga tawo, magpakabana sa kahimtang sa mga tawo kun kuan ba na achieve, na kuan ba natagad ba ang mga panginahanglan sa mga tawo. Mao na siya ang maayo nga panggobyerno, mao na siya ang dapat unta gyud nga buhaton sa gobyerno. Kay kuan kanang ug gobyerno ka o pangulo ka, kanang kuan maayo ka nga pangulo, maayo ka nga pagkagobyerno, dapat dapat lang nga ang imuhang unahon, imuhang tan-awon ang mga kahimtang sa mga tawo, kay labi pa gyud nga tawo pud mo kamo mga gobyerno, mga pangulo, tawo pud mo unya kanang kuan bisan baya kon ingon ana ta nga kanang kuanta kamo siguro mga pangulo kasagaran mga kuan mo kanang inyo hapong mga parinti siguro mga wa pud siguro magkalisod dili pareha sa kanang kuan mga majority kasagaran jud sa tanang sa kadaghang mga tao puro mga pobre. Pero kamo mga pangulo, ang inyo hapong mga parinti maura pud siguro inyong giuna, siguro lang mao siguro nga kuan dili mo bation og kasakit kaayo sa gibati sa ubang mga tawo nga pobre, kay kuan kanang dili man gyud magpareha ang tawo no nga kanang lukmay gyud og kasing-kasing tanan.
Pero ang uban siguro labi pa jud sa wala makaagi og kapait, dili jud kahibalo kasagaran kung unsa ang kasakit nga bation sa tawo kon kuan kanang kung wala kay kanon, wala kay kapalit og kanon sa imong pamilya o sa imong mga batang gagmay, wala kay kuan kanang maibog ka sa mga sinina sa ubang mga tawo kay kuan nindot silag sinina unya ikaw imong pamilya kuan ang mga sinina gisi o kuan kanang wala didto wala diri atong sinina kay kuan ako pobre mi diya sa Pilipinas akong mga ginikanan pobre unya kuan sa una sa gamay pa ko kanang kuan mag kuan mi kanang ang sinina nako wala didto wala diri unya may nalang gani kay limpyo kay ako ang ako ang mama kuan jud limpyuhan jud mi niya. So bisan tinuog pobre mi nagpuyo mi sa probinsya sa kuan south of Cebu kanang kuan nindot among hangin so bisan tinuod kun wala mi kuan wala mi kwarta nga daghan akong pamilya pobre mi pero diha mi kuan sa ibutang lang nimo sa Maslow's kanang kuan Maslow nga panginahanglan jud nga kanang sa mga tawo diha mi pagkaon na mi pagkaon kay usahay og wala mi pagkaon manguha lang mig mga prutas, mga bayabas, mga kaimito, mga kuan kanang mga ayo mig mga pagkaon, mga mais, mga kamote sa mga silingan namo sa probinsya. Unya kuan managat pud mi, makapanagat mi og mga pasayan, mga kuan mga kasag so amuan ang mga isdang gagmay kuan na mo masud-an na mo so mao na siya nga nya saging diha mi mga nami mga saging unya mga silingan sad mga silingan pod kuan pod mo kuan pod itigom muhatag pud sila kung naa sila pagkaon maghataganay og pagkaon inana so mao na nakanindot kanang kuan mun ana unya dayong sa hangin presko ang hangin sa probinsya walay problema unya safety unya sa probinsya na bisan tinuod imuhang balay o gamay pero at least na kay balay unya ang uban nga walay mga balay unya kuan ang nakanindot sa ato nga culture nato nga mga Pilipino kasagaran kay kuanta kanang dali ratang mo kanang malukmay atong kasing-kasing ang kuan labi pa kitang mga pobre o ang uban pong mga dato kuan pod malukmay ta unya dayon mo sagop ta sa uban nga mga tawo nga nagkalisod-lisod mao nay nindot ana unya kuan kumpara lang sa uban pod nga kanang kuan dili mga lukmay ug mga kuan kanang kinaiya nya mao na nya ang kuan lang sa Pilipinas kanang ug mayon kang kanang sa safety nga kuan diha nga sa ira ug masakit ang mga tawo mao jud na dihay ang nakaapan sa Pilipinas
dako kaayo nga nakaapan sa Pilipinas. Kamo kung mag-eleksyon diha sa inyoha, kinahanglan diha sa Pilipinas, kinahanglang ilahang usbon ang kanang labi pa gyud sa ang health, ang mga tambal, ang pagtambal sa mga tawo nga mga masakiton, mao na siya kinaimportantihan dapat na diha sa ubos na primero nga kinahanglan diha sa ato sa Pilipinas, kanang mao nay tan-awon sa gobyerno. Kay unsa man maay man og robot mo dihang mga tawo sa Pilipinas, dili mo masakit. Kay kuan kanang wala man na gi-priority diha sa inyoha nga kanang kuan inyoha nga gobyerno. Kay ngano gud nga nakaingon ko ani, kay kanang ako ang mga kaila, akong mga parinti, mga kaparintihan ako daghan kay diha sa Pilipinas. Kung masakit, maluoy ko nga maghuna-huna sa ilahang mga kasakit, sa ilahang mga kuan, kanang gibati, kanang naa sila mga gipamati, mga sakit nga ug diri sa nasod sa akong gipuy-an ron sa Amerika, dapat ana nga kuan diri og labi pa gyud kanang naay mga sakit nga mao na giingon nga chronic disease or long term disease, or labi pa gyud sa mga kuan kanang chronic disease, mao na siya giingon nga kanang sakit na nga kanang naara gyud na nimo, magpuyo na nimo dugay diha, magpuyo na nimo dugay ang sakita. Pero kuan kinahanglan na nga imuhang i-control ang uban, usahay imong kasagaran i-control og tambal, pero ang uban makontrol lang sa kanang imuhang usbon nimo, imuhang kuan, usbon nimo imuhang kanang kinabuhi sa matag adlaw, unya mag-exercise ka, unya mao na siya nga mao na imong mao na nga control ana nga saira anang sakita kung madala pa ana. Pero kanang uban nga sakit pra ana mga diabetic or ug sa in English diabetes mellitus, kanang diabetes. Kay labi pa gyud sa Pilipinas nga kanang ang mga pagkaon diha kanang kuan lami lami, unya kanang kuan pod kanang mga high blood pressure, mga high blood inana kasagaran pod kuan na siya. Og diri sa Amerika kasagaran ana kanang naagi na siya mga kuan, mga maintenance nga mga kuan, mga tambal, unya kanang kuan po na siya, kana siyang mo na siya nga kinahanglan jud na siya nga ang gobyerno ug ang tawo naa na nga mga sakit nga mga sakit na gyud nga mura nag atuang sakit nga mura nag atuang kaluha, kanang kaluha na nato nga sakit nga nagsunod-sunod na nato nga sakit na ana atong kilid kanunay, para ana mga diabetes ug mga high blood pressure, mga diabetes mellitus inaana. Kuan na jud na ang gobyerno kinahanglan na jud nga tabangan jud ang tawo nga ingon ana na, kay dili na siya maagwanta og kuan kanang bisan pa og unsa ka dato ang tawo nya gawas pa sa inana kana po siyang mga inanang mga
kuan ibutang lang nimo no ug ang mga tawo labi pa kanang may edad-edad na nga mga tawo kuan jud magsugod-sugod na ang mga sakit nga kanang anang mga mura na nimo kanang magsunod-sunod nimo mga sakit. Mao na nga kuan ug pobre gani ang tawo di gyud makaabot og kuan anang mga maintenance nga tambal. So mao na nga sus kanang Ginoo ko nga bisan ang tawo diha sa Pilipinas nga ang sakit nila unta nga ug kuan pa ginaapay ang gobyerno nag-alima pa sa ilahang nagpakabana pa sa ilahang kuan kanang maintenance nila ang mga tambal. Taas pa sila og kinabuhi kay kanang uban nga inana nga ug ang diabetes nga taas kaayo to ang sugar, taas kaayo ang kanang asukar o ang tamis ana nga tawo unya walay ga-check didto, walay ga-check nga kanang gamay nga kanang i-check diha nga ug makita og pila na ang kanang sugar, pila na ang tamis nga kuan unya ibasi ana nga kanang numeroha unya kuanan dito og tambal inana kanang kuanan og insulin injeksyonan og insulin inana mao na nga katong tawo imbis kuan kanang maluya kanang unconscious maluya kay ang sugar perting taasa inana unya kuan kanang naa dayoy tambal ng inana mao na nga maluwas imbis ma-unconscious unya ug walay tambal mamatay gyud ang tawo imbis maluwas pa unya pareha ra pud sa high blood pressure nga kung walay tambal kung taas kaayo og blood pressure na siyang tawhana mo kay siyempre depende sa gikaon anang tawhana arong adlaw ug mukaon na siya og para pataas kaayo sa high blood pressure mutaas kay na ang high blood pressure unya ug walay ga-check sa high blood pressure walay kanang ga-check sa high blood pressure og pila sa kanang numero ana nga kanang blood pressure og pila unya depende ana pod sa numero kung taas kaayo ang blood pressure naa po na siya tambal nga para pamubo sa high blood pressure ug wala ana ga provide ang gobyerno ang tao imbis ang tao mabuhi pa kay kanang nakontrol ang blood pressure atong tambal matipok ang tao mamatay kay walay kana ba nga gasulbad walay gasulbad sa kataas sa blood pressure walay tambal nga gasulbad sa kataas sa blood pressure so mao to nga kuan kanang na kuan ang tao namatay unya kuan pod kana pod mo na nga kuan kanang mga tao nga kanang kuan lang mo na ginaingon nga bisan ang tao diha sa Pilipinas kung ang sakit kana lang nga kanang naay mo control nga maintenance nga tambal ug gitagaan pa sa gobyerno gitagaan pa sa gobyerno
diha sa Pilipinas ug kanang suporta ang mga tawo nga ingon ana nga naay mga sakit nga mga chronic illness kanang mga sakit nga mga mura naga sunod-sunod na ninyo kada adlaw nga inana labi pa kun magkatigulang ang edad sa tawo. Unya labi pa to katong mga naay mga terminal illness, katong mga inana mga naay mga cancer of uterus. Ako lang ning gibasi kay na ako ang mga kuan mga parinti dihay buutan kay nako nga parinti unya namatay sa kanang cancer of uterus kay kuan kanang walay maintenance or walay kuan kanang imbis bitaw kanang makit-an dayon makit-an mintras dili pa mo cancer ang kanang ang apan pero ug walay pakialam ang gobyerno wala gani sa sulti sa ako ang mga parinti diha wala nay sentro walay mga sentro ang kada lungsod walay mga sentro ang kada lungsod unya ug naa poy sentro ang lungsod moingon pod ang kanang kuan moingon pod ang kanang nagtrabaho sa sentro nga wala may ikatabang kay nahurot na unsa man ang kalakiha pareha diha sa kanang kuan diha sa Cebu sa probinsya o sa Cebu City inana na ako'y mga kaila ako mga parinti nagkasakit minganha og kuan muanha og mga baryo kapitan muanha og mayor muanha og sentro balibaran kay dili kaila unsa man ang kalakiha unsa man ang kuana unsa may nakamaayo anang gobyernoha ug inana unya pod kana siyang unsa man po na siya nga klasiha sa gobyerno nga wala gani gikatabang sa kuan kanang sa tawo nga iyahang gigobernohan unsa man na nga klasiha maunay inyuha nga hunahunaon mga higala mga kahigalaan diha sa Pilipinas nga kanang kuan labi pagyod kon kanang importante kaayo nga kanang sakit kaabi nimo kitang mga tawo bisan pa kun kanang murag naglakaw-lakaw ta sa kanang kadalanan o kuan naata diha sa mga kilid-kilid mura ra tag mga walay bili mura ra tag bato bisan kun mura ra tag bato nga walay bili nga gitan-aw sa mga politiko o sa mga nairanggo sa politiko o sa mga nairanggo sa atuang nasod sa atuang syudad sa atuang lungsod sa atuang baryo pero tao ta pariha kana siyang nairanggo kana siyang leader kunuhay o nairanggo ana nga nasura syudara lungsura baryuha parihara ta mga tao parihara ta malibang mamatay na pero ngano nga sa kun mulansar pa maayo kaayo daghan kay ta sa ako nang gikaingon di maguna ang butbot dili maguna ang pangawat inana pero kun makapabor na
makapabor na sila kay tuan na humana ang eleksyon, ana dili na mo lingi sa mga gikinahanglan sa mga tao. Dili na mo lingi sa gikinahanglan sa mga tao. Unsa man na nga kalakiha nga pagka panguluha, pagka leader, unsa man na mauna ang atong huna-hunaon mga higala. Kay kuan maluoy ko sa ako ang mga parente, sa ako ang mga kaila nga manag-antos sila sa kasakit sa ilahang mga ulo, kalabad sa ilang mga ulo, kung mga sakit sila o mga sakit ilahang mga bata, unya wala sila'y kadaganan diha sa inyong lungsod, sa inyong city, sa inyong nasod, walay ikatabang sa inyong kaugalingon, walay ikatabang sa inyong kaugalingon nga mga tao diha. Unya kana bay ang mga tawhana maoy gabutar ninyo, maoy gabutang ninyo anang inyong mga posisyon para maingon ana mo. Unya nganong ingon anaon ninyo ang mga tao nga naghatag ninyo anang inyong trabaho? Dili baya mo wala mo'y trabaho, wala mo anang inyong pwesto, wala mo'y trabaho, wala mo anang inyong pwesto, mga pangulo, mga dako-dako, mga politiko, mga leader kunuhay, kung dili pa sa inyong mga sakop, kung dili pa tungod sa inyong mga sakop nga nagpili ninyo, mao na inyong buhaton. Kay balo ko nga bisan pag-ingon ana inyong kuan nga inyong balibaran ang inyong mga sakop, inyong mga tawo nga nagkinahanglan labi pa sa kasakitan ug sa kawalay pagkaon. Kay balo ko nga naamoy mga kasing-kasing, kay kuan kanang puro rata mga tao. Sumauna nga ako gayaw-yaw ko diri aning akong channel kay pwede ko makayaw-yaw kay ako aning channel magyaw-yaw ko kutob sa akong mahimo kay kuan kanang dili maayo ang ako ang nadunggan sa ako ang mga unya sa ako pong mga ang ako nadunggan sa akong mga kaparentihan diha sa Pilipinas nga naa pa sa Pilipinas nga nagantos sa kapait tungod kay wala sila pagkaon labi pa gyud karong panahon nga kuan kanang pandemic COVID-19 pandemic unya walay pagkaon, walay trabaho unya ug masakit sila ug ilang adtuon ang ilahang pangulo, ilang adtuon ang mayor moadto sila sa sentro or health sentro anang ilang lungsod unya moadto sila sa ilang kapitan, balibaran sila maingon nga walay kwarta kay nahurot. Unsa may nahutdan sa kwarta? Unya kana siyang kapitan ug duulo na siya ug maingon nga nahurot ang gasto aning baryoha kadtong kapitana kung maayo gito nga pagkakapitan dapat ato moduol sa kanang kuan mayor. Kaning problema ni ay problema ta mayor mao ning problema ha. Unya ang mayor may utok, unya may kasing-kasing. Ang mayor iyahan ang ilista didto unsa ning problema ha. Iyahang iadto didto sa gobernador or congressman, gobernador unsa pa diha. Iyang iadto didto sa city
ng problemaha or iyaha barong email unsa diha ilahang mga communication or communication mao na iyang ikuan didto kay problema na labi pa gyud anang mga inanang mga importante mga gikinahanglan mga pagkaon sa mga tao, mga kuan sakit, mga tambal, mga naay nagsakit inana kay kanang bisan baya pod kun mura ra tag bato sa mga politiko karong panahon na kay wala pay eleksyon nga wala tay kanang kuan, wala na tay gamit ron ug mahuman na ang eleksyon wala na tay gamit sa ila kay kanang sila naanay trabaho. Naanay sila'y trabaho tungod nato nga mga tawo. Tungod nato nga mga tawo. Kitay nagpili nila, kitay nagrekomenda nila. At pasabton ta mo nga kanang inyong pagbutar mao na siya giingon nga atoa silang girekomenda ana kanang kani siyang politikuha ato ang gibutahan kay gibutuhan kay ato ang girekomenda nga kuan ni kanang maayo ni siya ng trabahoa kanang maayo ni siya ng trabahoa so mao na siya nga atong girekomenda so mao na nga ning boto ta unya ang politiko nga wala gani utok ug walay utok nga politiko gawas lang sa mga utukan magtuo na po ng politikuha kung naana siya ay trabaho nakalingkod na siya anang iyahang politiko nga gilansaran kanang magtuo na siya nga kuan na siya inani na siya inana na siya pero kinahanglan iha tong hunaon nga og dili patungod nato nga mga tawo dili patungod ninyo nga mga tawo diha wala siya trabaho di ba so mauna ang kanang hunaon nato nga kanang kuan importante kaayo nga makahibalo ta sa kanang atoang politiko, sa atoang leader, sa atong pangulo ug mahuman na gani ang eleksyon inana kanang kuan ug unsa tong ilang gipangsaad nga naa sa kuan imabaw sa ilang dila ug unsa tong ilang gipangsaad nga kuan ini naglingkod na nila kay ato nang gitagaan sila og trabaho ug mubalos ba sila sa ato ang kaayo nila tagdon batang mga tawo ani nga politikuha so mauna ang atong hunaon unya kuan kanang og kinsa ug sayop panggani ko sa ako ang ako ang video sa akong pag-ingon nga diha sa Pilipinas gaayo lang ang panghambog sa kuan kanang gobyerno o sa inyong pangulo diha nga mga kinatas-an ninyo nga pangulo o unsa nang inyong kuan kanang na ako'y nadunggan nga PhilHealth libre kuno nga kanang unsa na kuan og ang mga tawo magkinahanglan na og masakit inana asa man na siya asa man na pangitaa asa man na adtua i-comment dire sa ubos sa ako ang video sa ako ang kuan aning akong video ani palihog og comment kay kanang ako ang mga parente, ako ang mga kaila, nagkasakit, nagtuyok-tuyok og pamaylog kwarta, nagtuyok-tuyok og pakiluoy, nagtuyok-tuyok og pakiluoy sa
kapitan o sa mayor o sa ang sentro ug naa man kani sentro sirado, walay tao, unya ug ang sentro abri man gani naa man gani tao, moingon nga walay tambal, unya moingon nga nahurot ng tambal, unya ang kapitan moingon nga wala nay tabang kay nahurot na. Unsa man ang kalakiha? Unsa man ang kalakiha nga kuan ug mahurot na ang tabang diha. Di syempre wala na ang nasod, wala nay kuan wala na tanan, wala nay pundo ang nasod kay kana siyang nasod, kuan na siya sa kanang ug unsa tong mga kuan sa taxes ug unsa tong ilahang kuan sa mga taxes ana nga kanang kumpanya nga naa diha sa Pilipinas, naa na sila dagko nga mga taxes nga ilahang kuan, nagbayad na sila sa nasod. Unya dapat naa to didto, tigom to didto para ninyo diha nga mga tao, para ninyo diha nga mga katawhan nga mga Pilipino nya kuan pod kanang mao na siya kuan kanang ikuan diha, ikuan sa inyong mga panginahanglan, sa inyong mga kung magkinahanglan mo labi ang importante jud labi pa jud kung inanang mangita mo tabang kay nagkasakit mo o inyong mga pamilya o kanang naamoy mga maintenance ng mga tambal na ana dapat ug naa man gani libre nga inana nga PhilHealth ug unsa na dihang akong nadunggan asa man na dapita nya na ako'y nadunggan nga kuan kuno ang duol ra kuno sa luwag, ang duol ra kuno sa luwag mauray o suod sa nagtrabaho diha sa sulod sa asa na dihang duol sa politiko nga nagtrabaho diha unya parenti unya kuan kanang maura unya ug wala kay kaila nga duol sa luwag sa politiko, duol sa luwag sa kanang sentro ninyo diha sa Pilipinas, balibaran mo. Asa man na inyong mga kasing-kasing, ana, di mo mahadlok og gaba, diha ka ng mga nagbuhat og ingon ana, nga inanang kuan, pangbalibaran ng mga tao nga walay mga kaila nga duol sa politiko, duol sa luwag, nagtrabaho diha sa kuan, mga gobyerno, diha, kanang naa sa inyong mga health center, sa inyong mga sentro, kung naa, kanang kuan, dapat ana nga isig ka lungsod na anay mga sentro, nanay health center, mga sentro, kay para na sa mga tao nga naadiha nga lungsura o dapat gani kanang kada baryo naay health center, naay sentro kada baryo para duol ra nga adtuon sa mga tao labi na gyud sa mga bukid-bukid kun ang baryo kuan kanang kay para ang kana bitaw nga kuan kanang uban nga mga tigulang na o masakiton kaayo dili mo adto og layo kaayo dili pa mo biyahe og layo kaayo kay naa na ang health center or ang sentro diha sa baryo. Mao na siya dapat nga kuan maayo nga kanang patakaran pamalaod
paagi ana nga gobyernoha. Mao na siya ana. Mao na akong kuan ninyo, mao ni siya nga ako adyo ni nga gibinisaya mga ako ang mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga mga Bisaya kanang kuan kay gusto nako nga kanang manghinaot ko nga bisag pobre ko makapasabot ko sa ninyo diha nga mga tao kun ngano nga kanang kuan ngano nga ingon ana ang inyong kahintang unya ngano nga kanang giinana mo sa inyong mga pangulo, sa inyong mga leader, sa inyong mga politiko nga nangulo sa inyong baryo, sa inyong lungsod, sa inyong city, sa inyong nasod. Mauna siya ang kuan importante. So, manghinaot ko nga karon gabi na nagsugod ko aning ako ang video kuan pa sa akong bintana hayag pa to nya dihay mga bata nga nagduwa sa kuan ambot madunggan pa ninyo sa background sa likod sa akong silingan unya karon no ngit-ngit na inyong makit-an unya kuan kanang mauna siya nga kani siyang video ha mao nay giingon nga kanang panginahanglan nato nga mga tao kun kay kitang mga tao naa na giingon nga Maslow's hierarchy of needs for human being. Maslow's nga kanang og sa Binisaya pa mao na siya ang importante nga gikinahanglan kaayo nato nga mga tao para sa atong kinabuhi nga murag mabalansi atong kinabuhi bisan pa og kuan ingon ana siya inana to siya pero ang kanang dapat kon ang atoang panginahanglan nga ibase nato sa Maslow's nga panginahanglan nga pagkaon ato ang sinina ato ang ato ang hangin nya labi pa gyud akong importante nga ikuan kay kani siya nga akong na kuan jud sa Pilipinas nga magsakit akong dughan kay kon ang mga tao ug naay sakit balibaran sa gobyerno, balibaran sa kapitan nga walay ikatabang, wala may ikatabang kay nahurot na ang amo ikatabang unya imbis unta ng kapitana mo adto sa mayor siya untay mangulo nga moadto sa mayor nga mauni diri ang akong sakop ani nga baryuhan ni ay problema moadto sa mayor unya ang mayor og wala siya ikatabang ana ang mayor moadto sa gobernador mao'y maingon sa gobernador nga kani siyang baryuha naani diferensya ningingon ang kapitan sa mayor unya ang mayor ningingon nako dire unya kanang gobernador ug ang gobernador wala siya ikatabang moadto siya sa congressman or senador naana unya katong mga senador or congressman mao to sila moingon sa presidente nga mao nay problema mao na siya pamaagi sa kanang kuan kana siyang mga politiko mao na siya pasabton ta mo mga higala kitang mga pobre wala ta kasabot kasagaran ug unsa na ang pamaagi
nila nga mga pangulo. Pero pasabton ta mo nga og naamoy mga panginahanglan nga labi pa anang magkasakit-sakit mo nga wala mo tagai og kanang kuan libre nga kanang tabang dayon, wala mo'y inanang mga health insurance, wala mo'y libreng tabang dayon, ug ang maayo gyud na siya nga gobyernuhan ninyo, ug maayo na siya nga kapitana, aw adto gyud mo sa inyohang kapitan, mao na siya gyud kuan kay ug kuan lang mo moingon lang mo nga ay sus Ginoo ko di ko moadto kay di gina mo tabang ng kapitana, di gina mo tabang ng mayura, di gina mo tabang ng gobernadora, di gina mo tabang ng senadora or kongresmana or presidentiha. Unsa may nakapulos anang mga politikuha, unsa may ilang gikahatag nga kaayuhan ninyo diha nga mga Pilipino ug ingon ana di ay unsa may gikahatag ninyo diha kuan kanang kurakot sa kanyuhang mga taxes diha mao na kuan hatag diha sa inyohang politiko kay dapat unta ingon ana unta kanang mao na giingon nga kanang kuan mao na siya inyohang kuan diha nga kanang ang nasod nga Pilipinas kanang kuan o kanang sa dato sa mga natural resources maubitan nang mag-ilog ng mga kuan politiko o kanang mga presidente o kanang kuan mag-ilog sila glansar diha nya magsigig kanang kuan saa didto saa diri unya na inig kuan na kitang mga Pilipino kamong mga Pilipino diha maoy naghatag og kanang trabaho nila kay og dili pa sa inyohang mga buto kaning politikuha kana sila mga politikuha walay trabaho, so ayaw mo kaulaw og adto sa pangayog tabang sugod sa kapitan sa barangay tanod ingna kay kana untang barangay tanoda og utukan pa pud ning ng barangay tanod pod og ako lang mong kuan nun kay kasagaran sa mga barangay tanod diya sa Pilipinas kuan kanang kulang og kanang kuan kulang og kanang mga impormasyon nga dapat unta nga ilahang tudluan og ang ilang barangay tanod ilaha untang tudluan nya mao na giingon nga i-training ka sa imong trabaho i-orientation ka sa imong trabaho nya i-training ka barangay tanod kapitan mayor tanan kitang tanan mao na giingon nga training orientation para makahibalo ta kung unsa gyud ni ang atoa nga trabaho, unsa ang atoang gitindugan aning trabaho. Pero kuan kasagaran labi pa gyud sa mga barangay tanod nga akong namatikdan sa una sa diha pa ko og sa ako pong mga istorya sa ako ang mga parintis, sa akong mga kaila nga mao man lang gyapon kay sa una wala kahibalo kung unsa ang ilang posisyon or unsa ang ilang gibarugan nga trabaho kanang gibarugan ninyo nga trabaho mga barangay tanod o mga kapitan mao na ang inyohang kuan inyoha diha nga sakop sa inyohang baryo mao na ang inyohang atimanon
mauna ang inyuhang gatrabaho mo sa inyuhang sakop diha sa inyuhang baryo, dili kay kuan ug duulon mo, wala mo didto, wala mo diri, ana maura ang inyuhang buhaton ug wala mo diha, inyuhang isumbong sa inyuhang mayor. Inyong isumbong sa inyong mayor kay inyuhan ang trabaho ug wala man kay mo kahibalog unsa ng inyuhang kuan, unsa ng inyuhang trabaho. Pahibawon ta mo karon mao na inyong trabaho. Ug naay inyuhang mga sakop anang inyong baryo nga moanha ninyo kay walay pagkaon, nagkasakit, ug dili mo ug wala mo ana dihay ingon ana makatabang anang inyuhang baryo, mao na inyong adtuon ang mayor. Dayon walay dugay-dugay, labi pa gyud og importante kaayong tabangonon, labi pa ana mga sakit nga mga kritikal, mga lisod kaay nga mga sakit, di na siya ninyo dugay-dugayon, di na ninyo siya unya-unyaon. Bisag unsa pa inyong buhaton o bisan pag naglungag mo, inyuhang kuan, ipasa ninyo didto, inyuhang pabantayan ang inyong linungag sa kinsa dihay naay gabantay diha, inyuhang biyaan na ug naay critical nga mga inanang mga masakiton nga dapat tabangonon kay wala mo'y gi-provide nga mga health insurance diha, inyuha dayon ang idagan dito sa inyuhang mayor sa inyong lungsod. Dayon way dugay-dugay para matabangan na siyang kuana, tawhana. Unya ang inyuha pong mayor ug may utok pod ug may kasing-kasing pod, dapat naa na siya kuan kanang labi pa ron nga naanay mga inanang technologies nga kuan, mo tawag ra ka didto, mo text ka, mo email, mo tawag siya didto sa gobernador ana nga city inana. Unya magkuan na sila inanang coordinate kana siyang kuan, dili na kay mag-istorya ra sila sa telepono baron o sa email baron, text ana, mag-istorya ra sila, ilaharang i-coordinate na didto sa og ikuan lang nimo sa kanang ibase nimo sa sakit, ila na tong tawgan didto ang hospital, ang ospital nga mauna kanang dawatan ni didto ninyo ana nya